pari mao ang alagad sa simbahan, ni hural mi ana, midupa mi ni ana, mihapa mi ana, nagpaordina mi to serve the community, not to torture the community, not to disgust the community, and not to insult and put into shame the community. Gisakitan ko sa nahitabo, naluoy ko sa akong igsuong pari, nawa mo practice niya ng gitawag og pagkaasin o pagkakahayag sa katawhan. Ni viral ang maong event, dili tungod kay gidayeg ang maong event, ni viral tungod sa pagsaway sa tibuok kalibutan sa maong aksyon namong mga nagpangulo sa simbahan. Sumusunod nila ni San Pablo, ni San Pedro, ni San Bernabe o uban pang mga apostoles o mga santos. Pero di ko gusto nga mukondem sa maong pari, atong iampo kay duna sa siya struggle sa iyang kaugalingon. Kausarakaslon ang tao, kanindot nga nagpakasal, bahala nagmaliit ko sa akong sunod schedule, basta nagpakasalan mo kaysa magpuyo-puyo mo. Kaluwasan ko na ninyo, ato ginang i-highlight, dili lang ninduton ang pagpaso o ang pagkasal, kung dili kanindot gyud sa kinabuhi sa kinasal, kay wa na mo'y sala nga fornication or adultery.